For today's video, ba na po ko ninyo nga maguha na po ko sa huang ube. Kay ingon ani day aga mo ang style nga magtanome. Kada magtanome, kung pila ray akong gamon or pila ray akong guhaon, more po na among iguan sa among pagtanom. Kay mao lagi pod, ang style manggod namo is kanang kada di ofra or kada libra sa hong bana, more amo ang time jud pod nga itanom. So mao nang dili ko magpundo og daghang guha kay basin bitaw giabot og kadaot. Nay uban nga ilujong pero para nahuhaso ka jud ilujong samot sa panahon karon nga arang inita. Ang ilujong di ay imo na sidang ilubong dito sa juta so imong patugkon before nimo i-transfer pero napoy binag-o karon napoy uban nga gagamit sila og seedling bag pero para na mo hasol na mo gadyo magtagsa-tagsa mi og gamit og seedling bag tungod kay basin papog kanang asa man puta manguhag daghang juta ja labi na kay ladyo mi sa mo ang gibauwan. So kaning gibuhat sa hong bana ron is mao ni siya kanang gitawag namo nga maguwad. Kaning pag-uwad ay ani ijara ni bungkalon ja magsunod po ko ani og ahoan na po siyang murag kanang hutok bitaw kanang imuhan na siyang apinuhon ng ijahang mga kanang juta-juta nga na dagko ni ja pagbungag pagkaguwad ni ja kani ding amo ang gibao karon is mao ra gyapon ni siya same ra gyapon ni nga among gibauwan pag niagi so amo ra siyang gibalikan ning apply laman pud mi ani og abono para dili pud ingog niwang jamo og amo ang mga ubi ani kay binalikan na lagi kay kasagaran manggod sa ahuad yung nahibaw-an nga practice is kanang basta mag-abri ka og ubihan first time jud na nimong abrihan nga ubihan or mao jud na imuhang sa among Arab pud ba maoy kanang mao pa bitaw pag-abri nimo anahang kanang tamnanana nimo so sunod na pod lahi na pod imong ablihan so ingon ana para na pod namo is haso na magud para namo tungod kay ladyo me mo ni agamo ang gibuhat is amo ra siyang balikan or amo ra baka jud ning balik-balikan so ikaduha pa ni namo siyang tanom pagkakaron pero plano namo nga ani ra jud namo balik-balikan kay para mas dali na bitaw so humok na jud siya kanang bungkalon basta imo nang binalikan kay nakatanom na magud may ani pag niagi so mao ra pa among gisundan kung asa to among gitanuman mao ra pa among gisundan gihapon og balik mao nang medyo humok na pero dili gihapon kalikayan nga na gihapoy daghang fern na ho nga makuha mao na ako gihapon sang gihutok kay daghan ka adjong fern ani jud kung nakainomdom mo mao jud ni among gibauban sa niagi nga pag-abri na mo grabing fern unja pag tubo sa mo ang mga ubi atong niagi ning sunod ra gihapon ang fern ning tubo ra gihapon gabi sa gamay ka nga gamot ni nga mahibilin mutubo ra gyapon to si Jazz og balik jamo to nga hingdagko kay laliman po ka og nag-harvest pod mig December bisan to dugway uwan pero mabuhi ra man gihapon sila so ning dagko gihapon mo nang kinahanglan jud gihapon ho siyang hutukon unlike pud sa pikas namo nga area kalabi na sa among gipuy-an karon kani si nga area kay humok jud siya kaadyo giagi man gud niya siya og uwan kusog nga uwan unsa ang nakalahi ani sa amo ang gibalikan nga usa is kadto is bakilid kaadyo katong sa lugar na ho so kaning lugar sa Humbana is medyo patag jud di po kakita kadyo bakilid so patag ni amo ang gitamnan mao ni nakalami pod ani kay duo ra po ni sa amo ang bay so kadto sa pikas is medyo agan-anon ang juta dito dili kaadyo siya itom pero naisagol bato-bato nga mao nang dali ra pod mohumok. So right after ato sa tanang mga proseso nga mo ang giagian gikan sa paguwad, paghutok, kanang guha. So ani natakaron sa pagtanom. Sa jud nakaadyo jud ang pagtanom nato sa ube kay ngun ani ra man gikan sa imong hinutukan kung katong purma nimo nga katong bungtod-bungtod, imo ra tong buhuan sa tunga. Depende ra na nimo kung agi mo hang abono imo bang ipaibabaw or imo bang ibasal dito sa ilawom sa imong tamnan sa ube kay pwede man pud og imuha siyang hapinan pero imo ra pud siyang butangan gamay og juta nga dili mo sakdo agi mo hang ube kay para traba po ning ato ang abono. So kani is ipaibabaw na laman namo ang abono ani kay nakalimot ko og basal dito sa ilawom nakalimot ko og butang og abono dito sa ilawom. So depende ra jud na sa inyohang practice sa pagtanom. Kaning una din namong gipangtanom ani is lahi-lahi ni siya og variety dili ni siya parehas og variety basta kay ag nalahi ra namo or nagpawahi ra namo ang wa pa namo matanom is kadto padyong kanang kinampay. So wa na mo itanom ang kinampay kay gaplano may nga amo siyang ipawahi or amo siyang tapukon jud tanan kani magud siya kay garambol-rambol man ni siya. So makakita mo purple ani is dili pa jud ni siya kinampay kadto pa ni siyang gitawag og bagunon kadto bitang murag magsanga-sanga siya nga mudagko kadto siya. Katong kinampay kay lingin ra man jud siya nga murag medyo flaton ang gamay ang lubot. So kani is ang gitanom is bagunon ning niya siya. So sa mga nag-inquire day pud namo nga mopalit or magpaliwat sa mo ang ube, pasensya kaadyo kay kasagaran manggod kami labi na mao mo pa yung naibaw-an labi na sa mga mananumay nga labi na sa mga yun aron nga hapit na tingtanom or tingtanom na jud tagsa ra jud nang magbilin og daghan pa kaadjong ube kay kasagaran magud i-dispatcher na nila daan dajon
right after sa pag-harvest or magbilin ba na sila pangonsumo pares na mo magbilin may pangonsumo gamay kung ganahan may mukaon pero kasagaran ana ianam-anam na jud nag-dispatcher labi na og hapit na kanang tingtanom jud ag mabilin ra jud namo ana is kanang pangtanumay ra mao tong sa mga ning-ingon nga magpaliwat or gusto nila nga mopalit pasensya jud mo kadyo kay dili ko kadyo magbilin og daghan. So kani day mao na po ni gibuhat sa akong bana is idya na po ni giharugan mao na ni time nga mukatay na ng imong mga ube imo na sidyang ipakatay dito sa harog. So ladyo-ladyo pa ni nga process pero at least naa na may nasugdan. Amo din ni sidyang gibutangan og kanang mga dahon sa lubi na ibabaw tungod sa sobrang init o sige na ni namo siya bubuan kay dili nakasustainer ning among ube kung magsige pa jud init kay bantaaw na kadyo ni siya sa init. Kay murag gikan pagtanom na mo aning ubiha kas ara man siguro ni siya giuwan pero dili pa jud tinuod nga uwan kana bitong uwan nga makapas mo gikan nga init ka jud mo uwan ra mo taligsik ra gamay mo nang murag luoy jud siya ka jud porma kay supposedly karon dagko na jud unta ning nian siya kung nag straight straight pa nig uwan pero wa man jud uwan ambot apike jud ka jud uwan mo ning among gibuhatan ni sige tabunan na laman ni namog lukay kana poy mga iro og mga manok nga hilig ka jud mukot-kot or ani sila magpundo-pundo bitaw kay murag bugnawan pud ang naa sila mo nang amo siya gitabunan jud og lukay di na laman jud na namo siya kuhaon hangtod nga ma-harvest puhon-puhon kaluy-an eh. Kay kaning pagkatanuman namo sa mga ube ron mura na jud ni sijak nahimo na ning sugal kay gisugal na laman jud ni namog tanom kay season naman dyan nanurok naman jud gamo ang mga ube madaot man purog dili ni jud nimo siya itanom kay maganam naman jud og kalunos kay nanurok naman. So bintaha po ning naa dapit sa amoa bisan og wa tuod kadyoy uwan kay maaho man namo og bubo kay duo ra man sa mong bay maabot man sa mong hos. Ang amo adjong grabing sugal ron katong tuwa namo sa albor kay lisod ladyo jud namo ladyo sa bay wa pa jud may hos dito so sugal-sugal na lang jud ni. Anyway, mag-update raman gihapon ta unsay dagan pod ani. So salamat ta pod sa pag-uban sa lain na mga farming journey. Bye.